Grabe. Nanday has diha. Isprehan na kay ano nga mamatay din sagbot. Mo manday kakuan. Danas ubos ta naraba kuno has diha. Hindi pa isprehan kaya ng ipadaro tam nagkamote. Labay ng sagbutan na, spray na sagbut aron nga mamatay ini gaman padaro. Good afternoon guys, nanay basing na pud ni sa akong channel. Karon guys, mag-unboxing ko og gikan sa sa Shopee. Unsa nagisi na ba ni guys daan ning gisi mong hangi picturean. Dahang i-unboxing karon ninyo guys aron makakita mo unsa ni siya guys. Pero guys, ako gani upupukibaw ko an ko ni golden gout, tambal siguro ni sa gout. Ang bana may nag-order dani wa ko kibaw ibada ning order daan na bang visit guys. Pero harong idawat kay ang bana nga siya ko ni nag-order. Ato ablihan ni unsa ni siya kay wa mo ko kailada ni. Kadaog na ang kamot mo abli guys dengan tungkiang kadaog Kahit radyo hindi ko kadaol guys tungod sa angkiang. Tapos kamot dito man nga naglubog kanan mga taway dali tiro ba ay fish ina dito de chef David ka maligo ko sus Ginoo ko yung team nyo ng tapiyok na ra ba muna order sa hang bana para sa isang gout gatas ko ni sus 1.6
1.6 ning duha guys, golden gout, oh. Asa ta mga huy na nang ipamalit din ni uwan na tay kwarta. 400 ka grams. 200 grams. Gamay lang sa gado. Di bali 400 grams. Sa napiyo ka ba, oh. Money golden gout para sa sakit sa ang banas tiil. Kay gout man guna iyang sakit sa tiil. Pero abi nimo guys, ang tambal jud ana exercise naman gud jud unta. Pero di man gud mag exercise. Tapuan man mag exercise. Naraghigda. Narkatug. Mana nga di mamaadyo isang sakit. Hangtod nga ay tiguang naman lagi pod. Hangtod nga idaan na sa isang banig kay sige man na maghigda si katug tungod sa isang sakit nga gibati di mag-exercise. Una. Di man. Bana guys, higda exercise ng mga ugat. Ang gusto mo sige pamalit mo. Sus, jangan yung mga labunan. Kalabhan pa naman. Kaya di malikot. Saan naman taon ang gabi. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlogger. Adlaw.